Mga kaigsunan ko, ang tema nga ako pagadadon ining kapunon mao ang testimonyo sa usa ka kaayuhan nga nabatunan sa akong amahan dito sa probinsya sa diha nga 18 anyos pa akong edad. Na ako sa kolehiyo ni ana, nagkuha ako sa akong kurso nga komersyo. Ug nakadawat akong note gikan sa akong inahan, papaulion ko dayon gikan sa eskwelahan nya exams para bagyo to namo final ug ako miuli ko sa among balay sa next town. So pag-abot ko sa balay akong istorya si Papa, pero sad kaayo kay si Papa dili na gyud makabungat. Pero ako siyang gipugos pagpaistorya. Niingon siya nga dili na ko makaagwanta sa akong lawas. Kay kapoy na ko kay mo adto nako. So nihilak ko kay ingon sa mama nga gusto na siyang mamatay. Gusto na siyang mapahuway. So niadto ako sa kwarto, nag-ampo ko sa Ginoo ug ang akong inampuan mga kaigsunan ko, gibalik-balik na ko ang Our Father who art in heaven. Balik-balik ko na makadaghan hantod nakatulog ko. Unya milabay ang kahaponon, dunay duha ka pastora nga babae sa Assemblies of God na nuktok. Unya nagtuo ko mga kaigsuonan nga kadto gipadala to sa Panginoong Hesus para i-prayer over akong amahan. So ako silang ipasulod ug giampuan namo si Papa. Ug diha-diha mga kaigsuonan ko nakabaton si Papa kaayuhan. Pero since si Papa kay wala may kaon tulo na kaadlaw, pag humag-ampo ana nangayo siya pagkaon. Sa duro siya kaon pag human ana natulog. Natulog siya balig 3 oras. So amo siyang giobserbahan o unsay mahitabo niya. Praise the Lord, o hallelujah mga kaigsuonan ko. Nabuhi si Papa. Nilingkod og tarong. Imbes gasanday yung tato nakatarong og lingkod. So dalaygon ang Dios niining kahaponon. Muni kanunay na akong ipaambit mga kaigsuonan ko bisan kinsa nga akong itagbo. Ipaambit yun ako ang testimonyo nga dako kay gihimo ang Panginoong Dios sa among panimalay. Og didto nagsugod ang akong pagtuo og nisamot og kadako akong pagtuo diha sa Dios. Ang Dios gyud Ginoong Hesukristo tinuod mo ayo gyud siya hangtod karong panahon na ug sa umaabot pa. So, mga kaigsuonan kung asa man galing dapit ang inyong gibati sa inyong lawas, ibutang inyong tuo nga kamot. Kay ako kanang dala sa pag-ampo sa atong Panginoong Hesus. Ani ang mga pag-ampo. Mahal nga Dios, ako nag-ampo din mga tao parte sa kaayuhan sa ilang lawas. Og miingon ikaw sa Jeremiah 30:17, akong ibalik kaninyo ang kahimsog sa inyong lawas ug ayuhon ko inyong mga samad. Bisan man tuod ang inyong kaaway miingon nga dili na kamo maayo. Hinumdumi mga igsuon nga ang the devil is a liar. Ako misalig sa imong mga saad o sa kaisang paghikap lamang sa ilang mga lawas sila mamaayo. Ang mga katawhan nga adunay sakit karon mga kaigsuonan ko, mamaayo kayo, tuhuin ninyo na. Manghinaot ko Lord nga makabaton o kalinaw kahayahay o maibalik ang kanhin nilang kusog. Pinaagi sa atong ngalan Ginoong Hesukristo. Amen ug amen.